Gitubag ni Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte ang mga alegasyong gibato kaniya ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio labot sa duna matudpay sobra 4 billion pesos ng mga proyekto sa unang distrito sa Davao City nga irregular o dili ba ka questionable. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, tubag ni Congressman Pulo nga nag-exist ang mga estruktura o ginaserbisyuhan sa mga proyekto ang katawhang Dabawenyo. Gihagit sab niini si Congressman Tinio nga personal mo bisita aron nga masaksihan ang kondisyon sa maong mga proyekto ingon man makahinabi ang katawhan. Samtang sumala sa NBI Sembro sa ilahang pagpanubay, walay natala nga ghost project sa Davao City. Gibutyag ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio nga anaa sa 4.35 billion pesos nga kantidad sa flood control projects gikan 2019 hangtod 2022 sa Davao City 1st District ang irregular kung dili man questionable tungod sa overlapping, double funding ug kulang og detalye. Gikan matud pa ang impormasyon sa datos sa sumbong sa Pangulo website ug submission sa DPWH. Sa pahayag ng ipagula ni Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte, walay angay itago ang Davao City. Ang matag flood control project sa Davao ug Matina Rivers napatuman, inspected ug validated sa DPWH ug COA. Naga-exist ang mga estruktura o giserbisyuhan niini ang katawhan. Sumala ni Kong Pulong ang giingong expose ni Tinio, usa ka desperado ug ignorante nga pamasin aron birahon ang Davao ngadto sa laing sirko sa walay basehan nga mga akusasyon. Kung nagtuo matud pa si Congressman Tinio og accountability nganong dili maglusad og inspeksyon sa Luzon kun asa una na gibutyag ni kanhi Governor Chavit Singson nga dunay ghost og substandard projects. Dugang ni Congressman Pulong kung wala matud pay misumbong sa ghost project sa anak sa Pangulo sa Ilocos, siya matud pa ang muadto aron mag-inspect. Mensahe niya sa ICI, undangon ang magpaka-aron ingnon nga national audit ang ginapahigayon. Samtang nagsige og palupad og retired police, recycled appointees og dili engineers sa Davao aron lang magpahulagway sa napuslang mga proyekto. Kung gusto matud pa og kredibilidad, tinuod nga engineers ang ipadala og dili political operators. Dugang mensahe niini nga undangon ang paggamit sa Davao sa ilang political drama. Giimbitahan sab niya si Congressman Tinio nga mobisita sa Davao aron makita ang mga proyekto ug makahinabi ang mga residenteng nakabenepisyo. Adlaw Miyerkules diyang naglusad og inspeksyon ang DPWH ug ICI pinaagi sa Special Advisor nga si kanhi PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. Uban ang gipulihan ni Azurin nga si kanhi ICI Special Advisor Mayor Benjamin Magalong. Sumala ni Azurin, miuban si Magalong isip kabahin sa pag-turnover sa nasugdan matud pang imbestigahan nga proyekto ni Magalong. Apan makitang si Magalong ang nangunay sa gipahigayong inspeksyon sa Davao City. Sumala sab sa ICI, doon na sab sila nadawat nga mga reklamo labi na sa flood control projects sa nagkadaiyang lugar sa nasod, lakip ang sa Ilocos. Ang focus natin during the past weeks na sinabi nga namin is on the flood control. But of course, we cannot also prevent other citizens from submitting mga ibang mga projects na they deem na dapat maimbestigahan din. Ang NBI Sembro na ang misulti nga sa ilang pagpanubay, walay ghost project sa Davao City. Magkakaroon kami ng matching documents from the DPWH and documents at hand ng mga contractors. Then from there, we will conclude our own view as to whether or not they really complied with what the law had mandated to them. In general, walang ghost project dito sa Davao City. Sara, sa pagtabang matud pa sa NBI Sembro sa investigasyon labot sa mga flood control project, no, tutukan sab nila ang mga proyekto gawa sa Davao City, no, sa tibuok Davao Region. Sara. Kay dagang salamat, Argil Relator.